Yay. Sunod ka na ko. Gamay mereka. Siklab kayo. Lami. Kaya ba? Inisog ni strike ba? Oh. Siklab dirada ba? Good size na. Oh. Lami kay makatapak ko. Okay. Buslot na, buslot ako dako na na. Okay. Subahan lagi siya ngalor. Okay. Lunggo man. Kanisa. Bangil na tadi ako. Yan to ganang strike sunod bag. Iya yang lukot. Yawa ka di mangilog og grad. Kamu puning bawon. Napun jadi SD hawan brand. Gusto juga mukha ni ako bagong lure. Tabili ba? Kailan siya tabili day? Ay tabili day. Dala lagi naroon. Wala bugot na po. Strike kun. Sakpan tayo ni Waka. Nimal ka. Sud gayo inam gusto kon. Gamay ra ba? Ha? Ay, awa, nilambod pa ka. Lami lagi. Ay. Ay. Gamay. Nah, kanay dong bakay maabot pa silang lubot dong. No, guba pun deh. Kaon nila.
Dali na. Ya, bibo mo diha. To. Okay, ako dahil kuha ito be. Tambadlongon diha. Man. Diha, baton sa nakuha. Wala na noon. Ilan kayo ba kayo magburot-burot ang kuan? Magburot-burot ang pag-usiyaw. Kami sila buno dong no. Gagmay lang yun. Kira kinaaman. Ya brehe. Ha. Wow, saya di na mahawid. Mo ni kasagaran makabuhi. Imong maabrihan ba? Sabod. Gibira ako yawa ka. Gibira sa ako yawa mo kita. Asa ka kabuhi ana mong taga bag-o. Yaw gibira man ya, bira. Tudlot mata. Oh. Dupa-dupa weh. Hait kayo. Oh, may jumbo kayo. Ano mga good size yung kayo. Para tugain na. Bato mag-ungot-ungot yun.
Dire ra kita pasakasaka na to ning di man klaro. Chambar kay to ba? Kaon gid silingon ni Mayo. Tenir sa atas inyo. Strike na ron. Nga ako kay gibunlot ako rar. Bira pod siya ra ka mao. Mukuan ra nas kuan. Disi. Dia paminti yang igo. Bilib ko anak kay tagsar gyud ni miss gyud. Wala na mga ungo. Wala na. Grabe to dire. Sa video magtan-aw ko grabe kahawan. Sunod video ani. Kaya yung lahi na po ning area ha. Na mo pa man ang kawayan no. Ug gini. Limpyo mo kay dire. Balenta daw. Ganda pa man ito gulay dai. Diana sa ni. Asa? Nah. Uli na pala ito na siya kanan. Araw, ulpot na. Ya Allah, gigao na, nagtandog-tandog naman sa akong. Sabay paglab, abot ya words. Gigao na to yawa. Bro. Wala. Yang bro. Putih kat kuan no. Ketukhan.
Ito. Okay. Wala. Spinner ang nakuhaan na to. Iya ya Allah. Damok kayo mo eh. Sa kubi. Hawan-hawan sa ko kadali. No pinamana dari kay na pod. Init ng yatay. Dag-om ron eh. Burut-burut terus mana sangit atas dubman. Keiko. Gidagko ba? Ya daw be. Ay gamay. Bis nagdadua ko sanit yan eh. Tuan. Gibira naman. Oh, igo na nga magdahon. Sis. Lagi sunod lagi ng animal.
Klaro kayo kayo magburot. Ano ba? Todo. Vibrate mo good. Lukso eh. Ana. Allah. Allah. Sakpan lah. Unlod man. Ay, ikaw na. Tagko man day dong. Matay buto. Nah, sige mo kay mata no. Buto na may daang mata. Lain mo pa na eh. Igo na. Saman. Kayawa. Oh. Sakpan lagi siya. Maligo niya sa kaning taga dako manggod. Wala ni bara. Gi. Apod. Mo pa ipagkuan. Good size na anak ko hindi ka nagko. Okay. Yawa ki. Kalitan ko yawa pag natag-in kulir. Yawa. Kuratak na ko eh. Buang na ko, pareha masih buang na ko. Buang. Dagan mo na ini ya. Meremak lagi ngawaan yun. Gay gamay man. Das mo sayang.
Araw ako kay Bawdo. Wala na. May man. Sama to yung dagko dia. Ayang to ano tag-i. Pinir pa siguro ipaaka to. Kata ko yawa. Dugta nagkalit rami no tukog. Galaw-gaw. Bato kay kaon. Kesantak na ano. Santak ya to dito ta. Ano sab? Ini dagko ya mas. Lito mo yun. Gamay. Hello. Pakila ko ano to. Orang animal na tikling. Parang nilok yan. Nawa naman no? Relax man. Last ball nga o na yun ta. Ako yung nag-strike. Hindi ako kuha yun. Sabi mo sila ba? Nah. Ikuha na siya ni ambak na. Hello. Iya ya, itong gumaya ta.
dubong no. Kuha baka na. Wa siguro kay pero mo lang ginagmay ra. Tudo pa ra. Kay. Dubong na dito sa dubman. Dito ra nahan gamay. Iya ito ra kuwa eh. Palipit sila, marama gini lagi ding huwatan dong no. Lami gini balikan otro. Murag mulabay sa ila ba? Araw, kayo managan ra. Lami ito matungnan yung paglabay. Sikat na. Alam. Mana ya, Pak? Kanana sila pernah. Ini gua pag matimingan betul ni paglabay na ada yon. Lagi naman na ba na lang nakauna. Diri lagi mau na mahapon ah. Manggawas mo na sila. Ganiro na yun yung lagi ah. Piti na may iguyuron kay suroy pa sila. Nah, balik dito.